Kasi itong kilid. Doon. Panteon ni Rolando Doblas. Nanghinaot ko, Papa, nga tabangan nimo sa among mga problema ang giatubang karon. Dungga intawon ang among mga pangamuyo nga unta. Na magbitigling. Luwason ay mo ang imong junior. Tanang mga santos magsugod sa evening Tabangi siya pa nga maka sa Santos maka kuan siya sa iyang problema karon. Halloween, bispira sa Adlaw sa mga Santos. Halos means saints. Pinapato di ato karon. Dito mawa. Ito naman yung mga nagtapos sa ilahang mga celebration sa Roman o Junior, diga. saints. Rolando, dyan na, matuluwi. Baba na ti siya. Na, ginahan ni Kuan. Gilakpuhan niya. Gini. Ang ugangan. Diba? Martin. Ugangan. Ugangan. Happy Halloween. Ugangan. Inabanga, Bohol. Yami sa balay ni Papa Rolando. Tayo mo.